Inimidatan pagawas sa barangay hall. Hangtod na ang wala damha. Nakalit inimidatan pagawas sa barangay hall. Hangtod na abot na kinituha sa kadalanan. Saan ang atong kadalanan? Busy editing sa PBRT para sa ronda. Ang tak na alas 2:44 na. Nya ibalita alas 3 karong hapon. Busy pa kay mi guys. Kabrigada. Kuya kay balita hindi na hilak-hilak na. Ako hilak-hilak man sa ni kay pakiluoy ana ya hilak-hilak to sa adik-adik to. Kuya ang balita. Ito na yung pakita. Iya balita. Dara editing. Ito yung pakita. Nabuhat in the heart of changing lives. Kini si Brigada Henry. Mau na editing guys. Kini si Brigada Henry Lucves sa 95.7 Brigada News FM Cebu. Music and News. Sayon na Brigada Henry mag-edit? Dilalim eh. Dilalim no? Yan na pag yung mga critics everyday. Kanay mong report ni critics everyday. Good or bad. Pero improvement man sa mong skills, no? Brigada Henry? Anay na siya yun. Bati lang sila po. Yan, no hard feeling na ang mga correction kay sa part of maturity and level up sa skills through our mentor, Brigada Attorney Jorel, Newsroom, and PBRT team na nationwide na siya nga department sa Brigada News FM Cebu. Pero daghan pagit Brigada Henry hinog na ka sa pamalita. Brigada Henry hilaw pa. Hilaw pa. Hilaw pa. Daghan matawag makabilan. Sticking sa ba. Kaning mga dagko-gubat sa naso. Gusto niyo nagagubat din mo. Maka naman mga dagko na kayo baka niya ko mga ano na. Experience ko but pagay ko ingong gid nga Hazardous ba kaya ng Carbabid Nicole Sereno nga ako din siguan Jiggy Manika ganing usa. Pero Mindanao ka area na may mga gubat. Nakatumong masagutan nga ngatong kuan region is pasalamat ana oy pasalamat pero naman tay mga kuan sad action sa diri nga kabirit sa Cebu. Sunog nasa tay mga stressful kayo nga mga kabirids pero di wala na kayo nato na gimain so ana guys no di ami karon sa conference room gahimo mi ni Brigada Henry og balita.